everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Nakasabot mi si Birina nga ugma human sa pamahaw nakita mo bang padayon ngadto sa Santo Cristo. Daddy, Og man kita sa'yo sa buntag mo padayon nga to sa Santo Cristo. Mr. Ranito Beneverte. oh, kung mao ka na. Mag-una lang kami ninyo si Eliakim. O pagkuhig na lang kamo si Brenadad. What? Oo, sa'yo may kasulti siyang gingon, Tito Virgilio. Oh, nahibaw ko iya. Dili sa makamaw mo supak sa akong gusto. Kay nahibaw kini siya kung si kinsay husto. Akura. Dili ba ihura dito? Oh, Daddy Virgilio. Mao ka na ganahan ko kanimo Ranito. Kibuotan ka. Ay, kalit mo lang kapanghawak? Ikaw ba? Og nababay ka pa ron Ranito? Pagkipot kay ka. Madriho na ang takay ka. Usa? Ops! Kalma lang. Ayaw lang kong taas-taas yan ay mong tingog, Ranito. Kay may nang mahibaw ka. Dili ko ka maong mahadlok. Hinoon. Ganahan ko. Wasap sa kung nauna ang maghadlok og tao. May isa na mahibaw ka, Brina. Oy, Ranito, husto na ka na, husto na! Naunsa man ka, mutubay ka magpakiglalis ni Iha Birina, oy. Pasag dilan siya, Tito Virgilio. Ganahan kay ko magkiglalis aning Ranito. Kay palaban. Nay, milutaw ang yang kamistiso. Namuwa. Muradyog na lang ng tulingan. Bugal-bugal ron. Joke. Peace. Ayaw ko kanyang lipat, ha? Naibaw ko. Lipat-lipat ninyo na ako ni Daddy. Arong pag-divert sa kong nahuna, nga kalimtan akong planong muuna na lang paingon sa Santo Cristo. Stop it! Bisag asa ka. Bati ka kayo, Ranito. Ay, pasensya ka na, Iha Birina. Ingon gyud siya ni Ana. Nagkasabot ko, Tito. Og permi ko siyang kisabot. Kung may mga higayon man nga akong lalison si Renito. Kana, kay igo ko lang siyang gisungog. Oh, ikaw Iha. Maldita ka gyud, Iha Birina. Tito Virgilio, kung ako siyang tubayan siyang bugat nga tinagdan ako, magsakit lang ang akong duhan. Nindot masagay sungugos Ranito ba? Kay Pikon? Hain naman is Eliakim. Anong umalag ko siya makita sa palibot? Kinala makonbenser na ko siya. Aron iyang hangiyon sa Daddy Virgilio. Ranito. Iyo. Daddy, hain si Eliakim. Hapit na ko na magsugod ng misa. Ani raw na ako sa gawas. Uso daw niya ako kung magsugod na. Ug human sa misa, sugdan kong akong naandan nga gibuhaton. Ang pagluhod samtang mag-ampo pa sa altar. Din adto ko tapuson ang Santos nga Rosario. Wa ko'y mahimo. Nilakaw bes, Eliakim. Nananghid kang Daddy nga maato sa simbahan. Aram mo simba. Nga
Nganong ganahan sa kunong kamo na nga to sa Santo Cristo? O sa may imong rason? Dili na kinahanglan nga ako ipasabot nimo kung ano sa hinungdan, Brena. Ikaw pa? Magdito dyo kay ka, uy. Gusto kong pahuway. Pwede mo suod ako nga to sa guest room? Time pa. Mas maayo tingali kung adto ka sa kong room mo pahaway. Unsa? Maldito kay ka rin ito. Nahimuot ko nimo, ha? Mao na tinuod. Mahimo ba? Ayaw pagkatawa. Wa ko malipay. Oh, mao ba? Gusto ka? Lipayon ta ka rin ito. Tara sa kong room. Lipayon ta ka. Gara ha. Gara agad. Dili ka? O sa may gusto mo hara nito? Nga anhiti ka dinilayugon? Gara agad ha. Gara agad, Brena. Sige agad. E bisag babae ka? O bisag niya pa kasi ini. Pero sukbagon ta ka. Unsa? Pasaylo ako kung maunay akong buhaton nimo, Brena. Pasayloan ang gikundaan. Nakasulti sa niya na diha kanimo, iha. Mao ka na, tito. Og nahimuot kayo ko. Kung nahimuot ka, ako, wa! Tito Virgilio, Atoon ko siya. O kinahanglan nga ako siyang disiplinahon sa iyang gibuhat. Heh! Wa siya batasan. Ingrato! ayaw, Tito Virgilio. Pasag di siya. Nahibaw kong init lang ang iyang o. Og wa ko'y pagtuo. Nga makahimo siya pagdapat og babae. Sulti lang ka to niya. Pasag di lang ko. Kaya amahan ko nga mo disiplina niya. Kung mahimong pasakitan ko siya, aron siya magmatngon, ako ka nagbuhaton. Ako mo'y paminawat, Tito Virgilio. Ayaw gyug pasakiti si Ranito. Oh, Brina, Palihog lang, Tito Virgilio. Palihog lang. Diyos ko, Ginoong Hesus, kanunay ka niya sa kong kasing-kasing. Dunggain taon ang dugay ko na kaayong gipangayo ni mo. Ang akong kamatayon. Ug ang hingpit kapahawayang dayon sa akong kalag. Dili naman hinoon ko mahimutang. Tualan sa tikuwa nga si Manong Tomas ang akong huna-huna. Misteryoso kayo ang iyang mga sinultihan. Magalipog. Ingay, mamahimo kagabahin sa buhing kasaysayan sa mga binuhat nga karong panahon niya. Nahimo na lang nga anino sa kanhing kulto nga sungayan. Unsa gyud kay buti ay pasabot? Unsa man gyud ka? Unsa pa man kay dugang na akong angay mahibawan bahin sa akong pagkatao? Nganong gibatik man ako? Lahi ko sa uban. Nganong man? Palihog. Biyain ako din, Brena. Gusto ko mag-inasara. Pero Ranito, unsa man ito pagkasuon? Konpirme ko namang abogon sa matag higayon nga gusto ko makikishare nimo sa imong mga problema. Ang akong problema, Brena, mao ikaw. Oh? Are you sure?
Ngisip ng taon ka, eh. Hey, sa may gusto mo? Nga masakitan ko? Mahiubos ko sa sakit ni mong sinultihan? Ha, Ranito? Tora siya sa loan, Tito. Gipabaya ko niya. Kay gusto ko na siyang mag-inusara. Diya, wala ko mahimuot na iyang kihimo. Oh. At tuon ko siya. O kinanglang iyang sundon nga akong ipabuhat niya. Aron dili ko mo silaob sa akong kasuko niya. O sa ipabuhat mo kaniya, Tito Virgilio? Nga pagkitaan ka na niya sa iyang maayong pagtagad. Ayaw, Tito. Birina, apan nga no? Tito, dili ko masugot. Nga iya ko pagkitaan og maayong pagtagad tungod kay imong gimanduan. Dili ko gusto mapugos lang siya, Tito Virgilio. Mo'y gusto ko. Nga kung himuon manggani ka na niya, diri na ko. Kana bang sa iya yung kaugalingong kabubuton? Nga way si bisan kinsang nagdikta niya. Nga kinahanglang gikan Diyos sa iyang kasing-kasing ang paghatag niya mayong pagtagad nga rin ako, Tito. Okay. Isabtan ko ikaw, Brina. Mahal ko lang yun kaayos Ranito, Tito. Mao nga kutob sa kong mahimo. Ikahatag ko yun niya ang tanang pagsabot. Okay. Salamat. Daghan yung kayong salamat, anang dako ni mong gugma kang Ranito nga akong anak, Naa sila sa sala. Naa sila sa sala ni Mansyon ni Brena. Nagsulti sila. Unsa na sa kailang gipalustihan eh. Naa sila. Klaro ka makita sa pilto nga bintana. Unsa sa kailang kisabot-sabutan. Kanang kinalang pamagkita. Nga idudho ko ni Daddy Virgilio anang Brena. Kabisan kamay. Wa magi ko mahigugma ang bayana. Wa gid. Seryo ka. Wa pagid siya mauli. Kapiin na pero wa pa maghihapon siya. Ang ako lang nasaag to. Puset. Kung niya pa lang unta siya. Way siguro iya pang nahangyo sa Daddy. Aron mag-unan lang mga to sa Santo Cristo. Utrong dangan sa kong kinabuhi katong tawanan nga si Eliakim. Ikaw ang gusto kong pangasawa ni Ranito, Kanang imong pasalig, Tito Virgilio. Mao kaya nakahatag ka na kong kalikon. Aron mo pailob ako kang Ranito. Base na lang. Moabot ang higayon nga mo pati gyud siya gugma nga rin ako. Galapad sa akong Ipiyong ko na lang ning akong mga mata. Aron ko makatuwag. Unsa mga ning dapita? Kakaraan na ining maong dapita. Hain makaday ko ron dapita. Unsa makaday dinhi? Lakaw. Padayon ni Chula. Kinsa ka? Ngano ba nang utana kamay kung si Kinsa ko? Ako kini. Si Samuel.
Samuel? Luwas ka na. Gikan sa paghala ni Draco kanimo. Dili na siya makapaghilabot pa ni Jula. Kay patay na siya. Napatay ko ang bangis ug wa gid untay kamatayon kong agawon. Ang among leader sa kultong sungayan. Huwag ko magkasabot sa imong ipanalti. Ako si Judea. Huwag ko makilan na giingon mong Lidjula. Dagan. Diha ni dapita ug ayaw paglingi. Unsa? Dagan. Sige na. Palayo na ni dapita ni Jula. Dagan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.